Mayong adlaw mga ka-code eskwela. Ani nasab kita aron maghisgot sa atong tutorial mahitungod aning switch statement. Okay? Kaning switch statement usa kini sa mga control statements sa C# kung diin magamit nimo ni siya aron pag-control sa flow sa imuhang code depende sa usa ka specific nga value. Okay? So mao kini ang basic syntax sa switch. So ang switch magsugod sa atong keyword nga switch. Tapos, sulod aning parenthesis is ang katong value nga gusto na to i-evaluate. Tapos, depende sa value niya, mag-perform tag code. Okay? So, sulod sa switch, ang switch naka sulod kini sa mga curly braces. Okay? So, sunod ana niya is kaning case nga keyword. Kaning case, nya gisundan aning val1. Kaning val1, example lang nato ni pero sa atong ang imong ipass gyud diri or ibutang diri is kanang usa ka specific nga value. For example, kung number ni siya either 1, 2, 3 or ana. Tapos i-end nimo siya into colon tapos sulod sa after aning colon sa next line nimo is kadto nang actual nga code nimo nga gusto nimong buhaton depende sa value sa imuhang variable. Tapos every case nga line mag-end yun na siya og kaning break. Break nga keyword then semicolon. Okay? Tapos ang last aning switch sa pinaka-end ani niya after sa imong mga cases is kaning default. Default colon. Tapos i-end yun na siya nimo og break. Tungod kay mao ni siya ang pinaka-last nga i-perform nga or i-execute nga code sa switch kung wala na satisfy ning mga cases niya. Okay? So, para masabta na to na siya, na ako'y prepare na diri ano nga code example nato. So, kaning program nato nga buhaton is mag-display ni siya menu. So, kung nakita niyo nag-output ta diri og menu. So, mag-select ka aning chicken, spaghetti, fries, o pizza. So, naa siya gi-designate na ko diri nga number. So, kaning 1 for chicken, 2 for spaghetti, 3 for fries, and 4 for pizza. Okay? Tapos karon mangayo tag input sa user. Please enter your order kung unsa imong order. Okay? Tapos kana mag-perform og input ang user via aning console read line tapos i-convert dito nato into int para magamit nato diri na sulod sa atong switch na nga statement. Okay? So kung ma-observe ninyo no nga ang kaning switch nga statement naga work lang ni siya sa mga single values. Okay? So in this case, sa atong example is mag-deal ta aning order nga variable which is int type. Okay? So ang mao lang ni ang ginahandle sa switch specific nga mga values. Okay? So diri sa atong case na atay gibutang first case nato is kaning value nga 1. Pasabot nga kung kaning order, ang value aning order is 1, mao ni ang if-perform niya nga code. So sa ato ang example, mag-display lang ta nga you ordered chicken sa console nato. Tapos i-end nato na siya into break. Okay? Tapos diri sa default ato lang ipa-display nga please choose from the menu. Okay? Then always end with a break. Okay? Karon ato ning padaganon para makita nato ang output. Start ta. And then okay. So mao na ni siya no ato ang program. So mangayo siya og menu number. So sa atong order. So mao na atong menu. Tapos for example, mag-select ta og 1. Okay? Pag enter na to, iyang gi-output is you ordered chicken. Okay? So padagano na to usab. Nya mag-input tag lahi nga value. So for example, kung mag-enter ta og 2, so please choose from the menu. Nganong ingani yang output tungod kay diri sa atong example wala pa nato gi-add ang case kung unsaon pag-handle anang value nga 2. Okay? So karon pwede ta magsumpay diri. Magbutang na putag case nga value is equal to or ang value niya is 2. Ang value aning order nga input is 2. So atong ipa-output sa console, right line is following sa atong example sa case 1 is you ordered spaghetti. Okay?
Tapos we end it with break. So inga na siya. Okay. Karon atong i-check atong padagano na sab. Okay. So karon pwede na ta maka-select og or maka-input og 2. So mo-output na siya you ordered a spaghetti kay nagmatch naman sa ato ang i-switch nga statement dire, control statement nga matching aning value nga 2. So ang value sa order nagmatch aning 2 mao niyang i-execute nga code. So kani siya no, pwede ni siya multiple lines ang atong ibutang dire. Depende na sa inyo ha. Pwede method calls or depende sa whatever code nga gusto niyo diha. Okay? So ato ni siyang kumplituhon. So wala pa man nato ni pa-output ning 3 ug 4. So sumpay lang punta diri 3 then console dot write line you ordered fries. Okay? Break. Then isumpay na po nato itong case 4 console dot write line you ordered pizza. Okay? Yan. Kumplituhon na to ning ato ang wordings diri. Ayan. Karon, di ba napansin nyo nga na siya yung mga red nga kulot-kulot nga niya tungod kay wala ta nagbutang og break. So nindot po ning Visual Studio kay i-correct na kaniya dian kung naay missing nga keyword sa imuhang code. Okay? So kumpleto na. So pwede na ta maka-choose og katong sa lahi nga pud nga menu. Okay? So kung mag-enter po tag 3, so you ordered fries. Okay? So hantod mag-match na siya ang as long as matching ang value aning every case dire, i-execute yan na ang containing nga code. So kung walay nag-match aning mga value sa imong case, automatic kaning default ang iyang i-execute. So mo na siya ang switch nga statement. Okay? So uban nilang ko ninyo sa sunod pa nato nga mga tutorials o magpadayon kita dinhi lang sa Code Eskwela.